Buabot sa 70 ka mga bata sa Muslim community ang nagkapahimulot sa feeding program sa mga sakop sa 102nd Regional Mobile Force Battalion uban sa Usami City Police Station sa Turtle Island, Tinago, Usami City niadtong Hulyo 26. Kini mo'y kabahin sa kasaulugan sa 27th Police Community Relations Month celebration sa Philippine National Police kay dunay tema nga ugnayang pulisya at komunidad tungo sa mapayapa, maayos at maunlad na pamayanan. Gipahayag ni Mia Sani, ang presidente sa Usami City Muslim Association, nga ang 70 ka mga batang Muslim na kadawat og school supplies ug pack lunch atol sa okasyon. Si Imam Ali Alimatar, ang representante sa Muslim community ngadto sa Advisory Council, nagkanayon nga ang kalihukan nga sama sa gihimo sa kapulisan mo'y magapawala sa kahadlok sa mga bata nga makakita og pulis. Iyang gidugang nga pinaagi nini, masabtan sa kabataan nga ang kapulisan protektor og higala og dili angay kahadlukan. Gipasabot usab ni Patrolman Rino G. Florida, ang representante sa PSMU, nga napasayon ang nasangpit nga kalihukan pinagi sa hugot nga suporta sa mga opisyales og sa mga sakop sa Advisory Council sa 102nd RMFB 10. Gawas nga sila nag-amot og kantidad para sa ipalit og school supplies ug pagkaon, may pipila usab ka mga individual ang mitabang. Una na nga gipasabot ni 102nd Advisory Council Chairman Michael Amores nga dili lamang sugyot ang ihatag sa Advisory Council ngadto sa kapulisan, kundi butabang usab sa kalihukan nga masuod ang kapulisan ug ang katawhan sama sa gihimo nga feeding program, ilabi na sa mga igsoong Muslim. Niini mapasalamaton na maginikanan sa mga bata nga napili sila nga modawat sa maong school supplies kay magamit kini sa kabataan para sa face-to-face classes ning pagbukas sa klase karong Agosto. Mapasalamaton usab ang grupo ngadto sa konsiho sa Barangay Tinago ubos sa liderato ni Barangay Captain Ricky Fuentes sa pag-uyon nga mapahigayon ang kalihukan. Si 102nd RMFB 10 Company Commander Police Captain Ayman Kusayma Pagayawan Pantaran, mapasalamaton usab sa inisyatibo sa Advisory Council nga dili lang panahon og sugyot ang gipaabot sa ilang hutong kundi apil na ang unsay nag-unang gikinahanglan sa kapulisan aron mapasayon ang paghatod og serbisyo sa katawhan sa natad sa pamulis. Kahinumduman, gadaghan pang kalihukan ang gihanay sa Advisory Council pahaom sa Patrol Plan 2030 isip suporta sa 102nd RMFB na may jurisdiksyon sa tibok probinsya sa Misamis Occidental. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.